Ako mga classmate sa una, karon maestra na. Ang uban, pulis na sad, or engineer, or unsa pa man. Sama sa ginadahom nila sa una, kung once pangutanon sila sa among maestra. Kung unsa ang ilang gusto pagdako. Ako, ang akong tubag, mahimong sundalo. Aron makaprotekta sa mga taong gihabuso. Pero katong tanan, bunga ra dito sa damgo sa usa ka bata. Na gusto unta makabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Pero likod sa ilang nabot, nabisag ako hatod karon nga galison. Malipayon lang gihapon ko. Ito nakabot ang ilang mga pangandoy sa una. Pero bago ko nimo istoryahan ug maot, base sa akong nagiyan, anong wa ko kahuman? Susiha sa akong kinabuhi ug ang akong kaagi. Ug nganong wa ko kahuman? Maong bago ko nimo daoton, nagpiyuha sa imong kaugalingon. Mao ning perminti pangutana sa uban. Diploma o diskarte. Kung wala kay diploma, nganong di ka mo diskarte, di ba? Diskarte sa kinabuhi kung paano mabuhi aning kalibutan. Dili importante na masinso ta. Ang importante dira kung paano na to mabuhi ang maabutay na atong pamilya.